Hello mga kapatid, mga kaibigan, kumusta and good afternoon. Atong paghisgutan karon mga kapatid, kining basahon sa Matthew 24 verse 7 to 9. Ito po mga kapatid ang mahitabo sa kalibutan tungod kung ang Dios na ang masuko kanato, no? Matthew 24 verse 7 to 9. Ingon sa diya mga kapatid, kay magatindog ang nasod batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug moabot ang mga gutom, ug mga kamatay, ug mga linog sa mga nagkalaing-laing mga dapit. Sa 8 ingon siya, apan kining tanang mga butanga sinugdan sa mga kasakit. Sa 9 ingon siya, unya igatugyan kamo sa kalisdanan, ug pagapatyon kamo, ug pagadumtan kamo sa tanang mga nasod tungod sa akong ngalan. Mao kini mga kapatid, no, nga tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, tungod sa atong Ginoo, sa atong Dios, no, ang tao nga nag-alagad ug nagasunod sa mga saad sa Dios, pagadumtan sa mga tao nga kalibutanon nga gustong muhari dinhi sa kalibutan, no, mo nang moabot ang mga kanang gutom o linog o mga kamatay. Mao kanay sinugdan mga kapatid.